Unsay meaning nga nagdamgo kog laki nga wala kaila? Ah, nagdamgo kag lalaki nga wala ka kaila. Oh, ana ay lalaki nga naibog nimo. O paghulat lang kay muduol ra na nimo. Og ampo lang nga makatunong og lalaking tarong kay di ra ba gyud nato makita. Og kuan pa kay magpamamaayo maayo pa na basta bag-o pa. Di magdali-dali, swituhon sa. Ana ay naibog nimo nga lalaki nga naara sa imuhang palibot. Maunay hubad sa imuhang damgo diha sa Unibel, Banilad, Cebu. Ug daghang salamat sa pagpahubad. Thank you for watching, guys.